Kabalo ka? Gitudluan tas kalibutan nga mga andoy og dakong butang, nindot nga trabaho, taas nga sweldo, title nga makapahimo nato nga successful ko no. Pero wala gid ta gitagaan og klarong storya bahin sa unsa gyud ang tinuod nga kalipay. Karon naglakaw ra ko diri nagkuha og seeds ani nga bulak, aning cosmos, walay plano, walay pressure, random lang. Pero kabalo ka unsay nakapahuna-huna nako. Usahay di ay ang kinabuhi, parehas ra ani nga bulak. Dili siya kinahanglan nga perpekto, dili pod kinahanglan nga mahal, pero kung imo siyang tan-awon og tarong, naa siya'y kaanyag nga dili mapalit. Kita god, sige tagukod og big goals, murag pirmi tang gadali, murag naatay apason pirmi. Pero basin ang tinuod nga success kay kanang makahunong ka, makaginhawa, makakita sa gagmay nga butang nga makalipay. Kanang simple ra, hangin sa buntag, kaya kahayag sa adlaw, o kini nga bulak nga akong gihawiran. Wala ni siya title, walay award, pero makahatag ni siya og kalma. Siguro mauni nga wala nato na dungog sa una nga ang tinuod nga kalampusan dili siya about sa unsay naa nimo pero unsa ka peaceful ang sulod. Kaya unsaon man nato ng dagkong butang kung kapoy kaayo ta perme, kung wala tay freedom, kung dili nato ma-feel nga buhi ta. Karon simple ra kaya akong gibuhat, nagpunit ra kog bulak pero sa tinuod lang murag diri nako nasabtan nga okay ra di ay nga dili permit ako. Okay ra nga simple, okay ra nga hinay, kay usahay ang pinaka sakto nga direksyon mautong wala nimo gidali. Og mao to siya guys, sharing for today. Enjoy the rest of the day.